Siguro ubay-ubay kita karon dinhi, sure ko nga wa mo nanganhi tungod kay birthday nako no. Nanganhi gyud mo tungod kay sa kapistahan ni Santa Maria nga ang Immaculate Heart of Mary. Kining maong kapistahan mga igsoon, musunod gayud kini dayon human sa kasaulugan o sa kapistahan sa solemnidad sa Sacred Heart of Jesus. Mao dayon ni sunod ang Immaculate Heart of Mary. Importante nga diha sa atong pagtan-aw kang Maria, usab ngadto kang Jesus, naka-focus ang atong kaugalingon diha sa ilang mga heart. Kay ang heart dili lang siya sentro sa kinabuhi, kundi siya usab sentro sa atong pagtuo. It is in our heart that faith continues to grow. Matud pa. Dili heart nga biological, kundi heart nga maugayod ang espiritu sa atong kinabuhi ug sa atong pagkabuhi. Mao nga nindot nato nga pamalandungan nga karong adlaw ang atong heart pod unta atong i-dedicate ngadto kang Jesus pinaagi sa atong inahan nga si Santa Maria. Nagani mga movement mga igsuon, no? Pero dili pa kini official nga mingon sila nga naay Sacred Heart of Jesus, Immaculate Heart of Mary. Ngano nga wa may Immaculate Heart of Saint Joseph? Kana, no? Kanang mga butangan na dili na nato natukion diri sa homilia kay di ta mahuman, no? Ato nang ipasa Dios o ato nang isangat ngadto sa mga otoridad sa simbahan nga mamalandong mag-usisa mahitungod niini. Pero dili importante ang titulo, kundi ang importante ang kamatinud-anon sa maong kasing-kasing. Kay tingalig i-apil si St. Joseph, maingon na po mo, ang ako ding heart father, di po na po ni mo i-apil. Mag-Valentine's Day na lang taan ang mahitabo. Pero ang punto ni mga igsoon, it is not in the title, but more, it is on the spirit and on the life that we live. That Immaculate Heart of Mary, as well as in the Sacred Heart of Jesus, these are feasts and solemnities that are always inviting us to emulate, to copy the heart that really is profound in God. Mao kana imbitasyon kini alang kanatong tanan nga pagpahinumdum kanato, unless Jesus and Mary will not reside in our hearts will be not really so close to God. Mo bitaw ang Sacred Heart of Jesus, nindot kayo ang iyang short prayer, no? You know, Sacred Heart of Jesus, make our hearts like thine. Himuang among kasing-kasing sama kanimo. Immaculate Heart of Mary, make our hearts like thine. Nga importante nga ang atong paningkamot mas sentro nga diha sa atong kinabuhi naa gayud si Kristo. Siguro tanang tumutuo naaman yun si Kristo sa iyang kinabuhi. Amen? Pero ang pangutana, heart ba nimo si Kristo sa imong kinabuhi? Because we can have Jesus in our lives, but not really in our hearts. Because when we say that Jesus is in our hearts, means Jesus and Mary is the center of our lives. Muna mga igsoon, usahay, balik-balik na lang nako ang murag katekismo nako upang pangpahinumdom sa magpabunyag. Nga mingong ko nga kung kini ang imong life, pakito nako sila og white coupon ban. Kini ang imong life, asa man si Jesus niya na. Daghan kay mingon sa center, Father, kaha. Mingko kaha. Di daw, eksamina daw.
kung sa sentro si Jesus sa imong kinabuhi, anong wa pa man mo nagpakasal? Kung sa sentro si Jesus sa imong kinabuhi, anong di naman ta makasimba tungod sa atong kabisi? Kung sentro si Jesus sa atong kinabuhi, ngano? Nga wa naman ganitay ampo-ampo kung mangaon. Therefore, we should put that into question. Yes, sa imong kinabuhi na si Jesus, pero sentro pa ba siya? Mingon ko kanila, no? Where our treasure is, there our heart is. Nan, asa man ang hatagtag time, unsa man ang atong gikabisihan, unsa man ang atong gikalipayan, unsa man ang atong gikagulan, unsa man ang preoccupation sa atong kinabuhi. Kung mingon ta nga naa lamang diha sa pagpangita og kwarta, then therefore, ang sentro sa kinabuhi nato, kwarta. Mauna mga kaigsunan nga nindot ang atong readings karon. Ang atong ebanghelyo naghisgot sa finding of Jesus in the temple. Ngano mang finding man, kay daw sa istorya nawa si Jesus kang Maria o kang Jose. Nawa siya. Physically nawala. Mao nga mingon gipangita nila si Jesus kay nawa. Nawa bagyod si Jesus. Para kanako mga igsoon, no. Jesus never disappeared. Wa gyud mawa si Jesus. Kay ngano si Jesus kay balo og asa gayud siya sa iyang kinabuhi. Apan ang nawad-an, ang nakalibgan, ang nawala sa passing matud pa, no? Na nawala sa diskarte sa kinabuhi, dili si Jesus, kundi si Maria o si Jose. Nawa sila. Diha sa pagsabot kung kinsa si Jesus ug asa gayud si Jesus sa iyang kinabuhi. Mao nga usahay ang mga laing sikta mo gamit nini nga mingon nga gibaliwala nila ni Jesus si Maria ug si Jose sa iyang pag-ingon, nganong nangita pa man kamo kanako, wala ba kamo masayod nga kinahanglan ani ako sa balay sa akong amahan? It's a bit like of rejection. Siguro kung kita o kamo mga amahan o ginan, makadungog sa inyong anak, nga mingon nga, nganong ngita pa man mo nako? Nya, 12 years old pa ni, siguro gilatos na ninyo, kahi kag ulo. Pero ang punto mga igsuon, nga diha karon sa pagtubo ni Jesus, naa ang panahon nga diin, wa na kaayo na sabtan ni Maria o ni Jose ang iyang kinabuhi isip pagtubo. Sa mga usahay, di mo makasabot sa inyong 12 years old nga anak, adolescent, nga gusto nga mahimong gawas nun, pero kanunay magsalig kaninyo. So, kana ang sitwasyon, diin atong pamalandungan, diha sa atong kinabuhi. Nga diin di ay gayon. Whether you like it or not, whether you know it or not, Jesus is giving us an assurance that He is in the house of God. Sa atong kinabuhi, asa man ang house of God. No? Mingon man ta nga, our body is the temple of the Spirit. The temple of God. Ang atong lawas may templo sa Ginoo. Asa man siya diha. Definitely, Jesus is in our hearts. But yet, sometimes, we just don't know it and don't give importance to it. Mao nga, diha sa maong lantaw, nga si Jesus naa sa atong kasing-kasing. Kita karon diha sa kapistahan ni Santa Maria, gitabangan kita og pangita kang Jesus. Kay nawala si Jesus, kita ang nawala diha sa kinabuhi ug sa atong pagtuo kang Jesus. We have Mary, our mother, who will be helping us. Naarang akong anak,
sa imong kasing-kasing, sa imong kinabuhi. Wa lang nimo siya tagda, ug wa lang nimo siya hatagig importansya. Mao kana ang kanindot karon mga kaigsunan sa atong kapistahan. Nga di ay kumawa man kita diha sa mawa man nato diha sa Ginoo, mawa man kita diha sa Ginoo, bation man nato nga murag wa ang Ginoo sa atong kinabuhi, bation man nato nga murag bisan atong pagtuo uga, patay, way lami, murag wa ang Ginoo sa atong pagkabuhi. Si Maria kanunay nagsulti kanato, wa mawa ang akong anak, no? Wa mawa ang akong anak, no? Take it from me. Experience ko na. Kaingnon akong nawa si Jesus akong kinabuhi. Dili di ay ako ang nawala sa passing sa kinabuhi sa akong anak. Nga di ay kinahanglan siya naa sa balay sa akong amahan. Kinahanglan siya naa kanimo. Ug tudluan kita ni Maria unsaon pagkaplag ni Jesus diha sa atong kinabuhi. Busa mga igsuon, kung mingon kita nga ang kinabuhi bililhon, nga ang kinabuhi usagayud kagasa sa Dios. Kining maong gasa sa Dios kanato. Unta dili nato mawala ang Dios diha sa maong gasa. We celebrate life, but sometimes we live life without giving importance to the source of life. Mga piniyalan kita sa Dios, kita giauhag karon diha sa kasing-kasing ni Maria nga pangitaon, kaplagon pa nato ang presensya sa Dios diha sa atong kinabuhi tungod kay siya anaa diha kanato. Amen.